Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sakalit lang murag milambuad ang mga tao ni Lucirum. Diyang gisanta sila ni Serafim. Nabutang sa peligro si Crisula. Apan hapit mamuok ang kutsilyo nga gilabay ni Serafim sa agtang sa tao. Gilubong nila ni Mikaelo ug Serafim ang tanang mga tao. Lakip na ang ilang sakyanan. Nagtukaw sila si Mikaelo ug Serafim. Duna na sila ibuhatunong hinagiban nga mudot sa sama ni Lucirum. Mikaelo, dili na ko makapaabot nga dugayon pa ang usa sa mga gubat sa gipadayag. Tukawan na to ang umaabot ng kadaugan sa langit. Ug sugdan kinis kapildihan nila ni Lucirum dinis Pilipinas. Himuon na itong mga bala ang maong mga krusipiho. Randas, may subayong kita mga lakang aron pagligon sa iban patok sa mayawa. May mga proseso kitang subayon pinaagi sa paggamit sa mga puong sa Dios nga usa sa mga pinulungan dinis kalibutan. Apan dili dinis kaugalingon nila ni Nazario. Asa man, Mikaelo? Ang balang tubig sa karaang katedral. Di na sa sud sa bag, Mikaelo. Ang mga krusipiho ni San Benedicto.
Diyan na sa sud sa bag. Material nga mga dapit nga mao ang kalibutan binuhat sa Dios. Kikinahanglan usab nato ang material nga mga butang nga iya gihapon sa Dios. Ang tubig nga balaan, ang mga krusipihiyo ni San Benedicto, o kini Serafim. Oh, nahinumdum pa ko. Diha gitagik ang mga panagda sa mga pinili sa langit. Naadihan nasuwat ang mga pulong sa tinuod nga makagagahom. Iapil kinig sudi sa imong sudlanan, Serafim. Gikinahanglan ang sud-sud nga pagtukaw. Oh, Mikailo, naibaw ko. Dako nagporsyento o milabaw na ang gidaganon nga nakapig nila ni Satanas dinis kalibutan kung itandi sa nagkaluyan ang pagtuo o misalig si Diyos. Dili na anging ipangutana o susiyon pa. Pinaagi sa mga hitabo, pinaagi sa mga talanahon. Mailan na nga ang kalibutan, inanay ng gikupuan sa pagtuong si Satanas, mo'y angay ang buwan. Miabot na ang panahon nga ang gamiton unta sa tao, mao ang husto kapag gamit sa balaang kagawasan nga duga na gitaganas manluluwas human siyang kamatayon sa krus. Usa ka ni ini, Serafim. Kaniadto, usa ako nila, Mikailo. Upan kaniadto ra. Usa ako sa hunahuna ug sa pagpati sa tao nga sa hinay-hinay sa anam-anam. Ang kadaghanan karon sa kalibutan, wa na mo tuog musadig sa labawng makagagahong. Tungkol miabot na yun ang panahon sa kalibutan o katawan kung unsa ang kaligong silang pagsabot sa kamaturan. Ang nagpabiling mito og misalig sa ikaduhang pag-anhi sa Alpha ug sa Omega. Maluwas kayo. Apan kinsa katong bitugyan sa ilang kalig-on o kusog ngadto ni Satanas, kauban niya nga itambog sa lanas kalayo. Niyan ang tanang ikinahanglan, Mikailo. Ato na ta, Serafim. Tana. Tana! Maghakaw mo. Muna ko ni Muskawa, Serafim. Pakisulti si Nazario. Ikaw, Nazario. Serafim. Manlaka mo si Mikailo. Uing ko. Serafim. Dinalian na ang pagpangandam ko. Apan mas nagdali ang panahon sa kalibutan. Giunhan na gani sa dautan ng katarong. Tungod kay gusto silang budaog. Kinahanglan yun nga gukdon sila. Gukdon ingko, Nazario. Matagbiya ninyo ni Mikailo. Mupuli ang kahadlok. Grabing kahadlok, Serafim. Apan bahala na ang Diyos namo ni Crisula. Nagkasabot ko, nagdali usab kamo si Mikailo. Ayaw ninyo itugot nga mabintahaan kamo. Mibintaha na ang mga dautan ingko. Apan dili gi sila mudaog. Dili gi sila mudaog. Lakaw na mo, Serafim. Pagamping mo. Pagbantay mo. Matagbiya nila ni Mikailo o Serafim. Dili na ko mahulagway ang bation kong kahadlok. Sa akong paminaw, nagsigi og tuyok-tuyok ang mga demonyo. Nagsiga sa kalayo ang mga mata na nagtanaw ka namo ni Crisula. Andam mo lamoy namo. Tagana ko og mga dagkong kahoy ang duha ka mga putahan. Human ako og trangka sa duha ka putahan sa bahay. Gitaod ko sab ang mga dagkong trangka sa mga bintana. Misamot kami ngaw ang gabi. Wa nalay kaso nako kay tiguang nako. Apan ang akong gikabalakan, mao ang akong anak, si Crisula.
nga maayo kayong pagkahinanok netong gabi una. Ug sila sa Serafim, wa na ko mahibaw kung hain sila paingon sila. Ug kalit kong kikulbaan, grabe kayong kulba sa kong dughan. Nahinano kang tanan, Luciron. Manjoy mga sakop. Ipahurot og patay kining tanang magtotoo sa tong kaaway, Jetro. Oh, Luciron. Way ibili nila buhay. Hutbon silang patay. Armo kulisi og mungaab sa kasakit si Serafim. Ipapatay ni Luciron ang tanan. Huwag ay ibilin. Huwag ay ibilin eh, kamukalimot. Luciron. Nahibaw ka ba kung sa kinaham kong awit, Jetro? Kinaham kong awit ang tiyaba ug ngaab sa kamatayon sa mga tao nga nagpabiling nagluhod ug nituo sa kaaway sa impyerno. Ngaab ug tiyabaw duyugan sa mga buto-buto sa mga bala sa paghukom. Mao kinang tinuod nga paghukom. Dili ang hukom sa langit, kundi ang hukom sa impyerno. Di na akong makatuog o balik. Alas 3 na hapit sa kadlawon. Si Serafim, si Mikaelo, hain sila ning orasa. Unsay ilang gibuhat. Niliyon ko ang gate. Nagpampaong ang suga sa gate. Ilisan ka na ako ang suga. Kibati gyapon ako ang kahadlok. Apan importante kayo ang suga sa gawas. Akong ilisan, mapugos ko paggawas. Saya kong flashlight. Upas na tingali ang baterya kay may kidop na ang sika. Sana ang nagyurog baterya. Kalaing bali mo pinaghutan. Murama kag nagtawag ko sa katrahedya. Mura kag nagtawag og tunglo. Nataon ng bumbilya. Nihayag ng palibot. Maklaro na ang palibot. Manaog na ko.
Klaro na din sa gawas. Kung may tao nga magpaduol sa bahay, ipadaplin ako ang hagdanan. Nanasab ka ha. Lain kag pinagutan. Kung man may gitawag ka. O doon na kayo ni panimahuan na usa kahitabo karong orasa. Namarog ang akong balik. Masuhod na ko sa bahay. Serafim, Malantaw ni gihapon ang bahay nila ni Inko Nazario. Gikan din hindapit ang Mikailo. Nakabante ko nga wala magkipat-kipat ang suga sa dakong gangaan. Giilisan bakas tiguang ang suga. ipahimutan atong gikinalong, Serafim. Arong kasugdan ng bulaton. Okay, kadiyot. Mao kini ang katapusang pagsuway. Kung may balik na bariya nimo ang unahuna o pagbati, ingon man ang imong kag na binuhat sa labing makakagahong. Piyong na atong pananaw ug mubanos ang kaagop ng panagway sa magbubuhat sa langit ug yuta. Hinaut unta nga matubag mo nga akong litukon. Maalam mo ng Diyos ug may gahom sa pagpahamtang ug katalagman ug dili gayud mo pakyas sa iyang gisulti. Makigbatok siya sa mga taong dautanog ni atong nanalipod kanila. Matod sa labahong gamhanan, karon mutindog na ako ug ipakita ko ang akong pagkagamhanan. Mga lupog kamo daw anapog sama sa sampinit nga gidauban. Busak pamati kamong anaa sa duol ug sa layo ug sudungan ninyo ang akong nabuhat ug ilha ang akong gahom. O Ginoo, dalampanan ko. Nagsangpit ako kanimo. Dunggain tao ng akong pagtuaw. Antiklama bo Domini Dios mios ni Silias ami, ni sitio Silias ami, ot semilis fiam, descenditibus in lachum. Binangup ako kanimo, Ginoo. Aron imong panalipdan. Ayawin taon itugot ang akong kauawan. Inti Domini spiravi non faciat minon confoditor in justitia liberami. Nahurot na sila patay, Lucion. Bisan hayop, giapilo patay. Unsay sunod na tumbuhaton. Kung wag kay na magkunan, siguro apan ako doon na. Naibong ko nga nung hangtod karon. Wa na magpakita sila dintor nako nga dito sa Monte Alegre. Natahap ko nga may bugat kayong hinungdan nga nung wa na ko makabalita nila. So sihon na yun na ito ang Monte Alegre. Karon yun na yun!
Makaluluoy kayo kami si Crisula. Kay matultulan ug makitaan naman kami ni Lucirum. Unsa may buhaton ni Lucirum kung iya nang makita si Crisula og Nazario. Unsay mahimok ni Serafim. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Alcin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aguilas Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.